Maadyo zuning na ay lagot mon kay pangdipinsa og gutom. Sama karon nga naay pandemya. Maadyo gali kay mga kugihan ng mga ginikanan na ho. Oh. Nay tinanom luwag ka jong kamuti. Ja ako igor ako manguha mukaon. Okay kayo. What's up mga kaluyal? At tumig bao kay mga motim para panihapon. Bitaw guys kay nang magkuan mi amo ra gung kanon. Sagol sa kanon sa luto ba. Kauban akong modern. Muna akong madero. Maderlita. Kaming tolo akong airpat magkuan, manguha og kamuti. Actually guys, layo gid kayo ang baaw nga nay kamuti. Lapok pa gyud kay gikan nag-uwan. Asa tadapit na eh. Kinabuhig bukid guys. Lapok-lapok gyud. Bit-bito na itong sinilas. Kailapok. Dilalim. Para mabuhi kita maning kakay. Tamak sa tubig aruma. Mahinlo atong sinilas. Hapit na tanay mabot. Dara guys. Isus seperti menarik luaga. Oh my god. Wow. Sinanay ug tatay guys ako kauban. Abot namin sa mga kamutihan. Sinanay ug tatay guys. Mga muti. Muna yung mga kamutihan. Pertim na ning luaga na eh. Luag, taas. Asa may masug di anig kuha. Gidengan ra ni og tanom. Daghan makatag unod ani makuha. Asa may lubang nay? Nay. Ka ibo tanawon sa diog. Kinuha.
Hulingan ako ni nanay labay unod. Anak gabi. Tanaw na to na bay unod. Manguha na pug karon. Baho eh. Guys, nakakuha nami. Nanami panihapon. Keep on watching kay napagyud ni daghan. Kung gusto mo kamuti diri dong lang mo diri. Nabuang na. Naa. Babaw lang ah. Patanaw ah. Naa jud ay. Dako. Oh my God! Ay. Kakaon na tanig binignit. Oh, napagyud. Gadug. Gadog ko na sila guys. Murag manang asawa gadog. Wala. Ako na. Kamuti na lang. At ari ko hindi na kuan. Di day ni mao ang kuan guys oh. Luag pa ni na dito. Dire gyud mi guys. Luag, perting luaga. Watay. Makalapog lagi ka. Buang. Na, ano yung po tani mo. Ilin niya ba? Wa turad to si Wasili. Alag ko na nito. Kani ani dapita? Agto. Kana agianan? Saan ni ba ning daghan na ning area di ay? Kani mao ni? Sa kuno. Ayan na, mana na. Wa eh. Di ni mao. Asa ko dapit magsugod? Pwede ka lang rin. Kalapog, hindi ka lang po. Are ko magsugod guys. Sani na ba tayo makuha? Ay. A few moments later. Bigyan mo ko nila. Ug mao na niya mo ang kuha guys. Wala na ko naka-video sa kamulo na mong kubkub kay lapok. Wala ko nakadala og tripod. Dagko man dai sad. Pero na pa area nga luag pa jud wala na mo makuha eh. Next time. Macho naman na, udza. Ag sinilas. Uli nami guys, sama nami pangamuti. Saan nato ning kamuti nay? Darogon or dengagan? Oo, kailan may mong ginigyo ba ito ito? Aw, dengagan. Buho na ta magdurog. Maadyo zining na ay lagot mon kay pang dipinsa og gutom. Sama karon nga naay pandemya. Maadyo kali kay mga kugihan ng mga ginikanan na ho oh. Nay tinanom luag ka jong kamuti. Ja ako igor ako manguha mukaan. Okay kayo. Ug dito tayo nagtatapos kasi pauwi na kami. Kasi medyo hapon na. And see you on my next vlog. Thank you mga kaloyal.